Tatuan ti kaday kay wa man tay customer karon ay. Nya, ang ganahan ko patato diri man sa ubos. Na, kato na natin tatuay ni mo may patatuan ng O ikaw na lang mo tato nang ko kay babae man ka. pwede na sa dali. Nya, Ida dali. wala pa di ako kapanghugas. Ayo. Nya nangibot na ka. Ayo. Ay, ito. Oh, dayan. Kanang Unsay ato, sir? ay. Musod ako, ma'am. Oh, sud lang, sir. Aw kanang. Aw. Sakto kay kung Sige, gari anday sir. kanang patato ko, ma'am. Magpatato ka? Oo, ama. Ikay matato, ma'am. Oh, ako Ah, matato. siya. Oh, ako matato. Diri, sir, likod Hindi diri, ko sir. mga babae rin manato ay diri. Oh. Ay, sir, asa dapit patato naman, Asa sir? ka dapat patato, sir? Are ra dugan. Asa dugan ani mo? Sige, buwan mo sa nina, sir. Okay ra. Oh, kanang sabako naman Sir, kani napakay, akong kuan. nakaiyob, sir. Ay na. Ay, sabi. Pero pwede raman. Usar man. Sus, are diri di sadan. Usara man. Ay na sige panguan diha. Ali, sir. Ikaw, dili, wala? dili, sir. Wala, oy, ngita lagi ko. Oh, pwede man to. Ikaduha ka. Sugot ra man ka ikaduha. Ali, dili, sir. Ay, Lingkod lang, nang sir, ay. Mabugno aya ta sa imong iyab. Oh. Asa man dapat natin butang diha, sir? Are, ma'am. Unsa may design mo nakakita na design mo, sir? Okay rin. Naong sa kong uyab, ma'am. Aw, naon mo uyab? Di lang ko musugot kaduha, sir, ay. Ah, kana di. Ay, Ay, wala na siya. ano ko kay para maato ang makuanan ba, ha? Sana all pa, sir. Grabe, yung tato. Naman sa kita. Guro na, ma'am. Nang bitin ba? Gitaliot wala. mo ba? Wala na yung sakit, sir. Basta dari. So, karon kung tungit, sir, mao na ako. Ah, na-heart. Sunod na, butan rin speed, kamunggay. Mabitaw niya, kamugay, Ayaw mo. Ay, giutan mana na, sir, nana sa imong bugan. Dapit. Oo, ang kamunggay. O, labong kay kamunggay rin bugan niya. Ari diri. Di, sa bako ni si sir kay. Ha? Ya okay ra ka sir kay magsugod na ta ko ano man ni kadagom sir kanang mga napuro ni kadagom ang suot sa kung kuan. Oo, okay ra. Sir, hayahaya mo na uyab ni mong sir. Pwede sa dako, sir, patato ko, Oy, sir. Malang, lagay, sir, para di makita Oo, niya, oo, sir. patato. Tikas, rin sa kong lagay. Ya, sir, Parang sa puti ang magsugod na ta sir ha. Ako na, sir, kay. Oo. Ano lang, di ka, sir, kay basig mo liho ka, sir. Ha? Anaon pa di ay ma'am, sam tani mo ram tagirasyon ani naon. Di, kay Ta basig sir yung, kay basin niya Di sa ko. ko. Napuro ba ni kadagom okay ra ka? basig makuyapan ka ba? Makuyawan ta. Ana lang ko. Makuyapan ka di sir atong sugdan di. Sige, sige na lang, good. Sir, ay na, kung magbuwag mo sa iyong mga uyab, sir, ha? Oh, nganti ka. Guniti na diha day. Kami siya paggunit. Talong sila. Ato sugdan sir ha. Ah. Oh sige sir, Sige. kadali lang sir. Idoot, Jin, ma'am. Idoot. Idot. Ikaw puno. Hinayra ka ni sir, hinayra ka ni sir. Sinera na. Para Guniti na diha maklaro ba? daya kay 15,000 ra bagi bayad aning sir. Aw. Mas kana. Kasulti ba sa imong kuwan, sir? Uy, ka lang, mong uyab ba? Ngana pala akong kuwan, May sir. gani. Ako ana lay kuwang ani sir, buhok na lang gid sir. Nya na sir ha. Ngana pala niya ako. Buhok lang gid kuwang ani. Nya lang ko matan-aw mama na kuman. Oh, nya tan ani ka man. Kuan lang sir, hangad lang sir, hangad. Okay, mahadlok tinud-an na ma'am no, mahadlok tibog dagom. Agay. Hanggat man di kag dagom, sir, yung patato ka. Agay. Agay balik-balik ako patato dari mama. Okay, agay. Sultiya dyan sa babae, Alang, sir. mga Ay, kakuyapon ko. Mga kakuyapon ko. sir, pagtarong mo na, sir, kay. Sigan na lagi na imong mata sir. Okay na sir, ay tatuan kay kuan ang ngipon lay kuwang. Sir, sulti kay mo uyab, sir. Ay, kay patato dyan ni mo, sir, ba? Ngana pala na kung uyab po hon, sir. Ay, Ano ma'am? ba, lagi ni pari, lagi ni. Ma'am, hoy, ma'am, sis. Ba ka ganina nga nagtato tatong lubot niya. Muudid Ay ba go ka? na siya rito. Tubig, ay. Ay, ang dag tubig. Nya na. Ana sa sirbe. Managid sir, managyod. Manambok. Okay na kay sir. Naglaeng akong kalibutan, mama. May mga ito man akong pananaw. Wow, kanais man, anak. Uy, Nice kayo ay. Kuha kay ma'am. Kuha kayo, Pati yung nice mo uyab kayo. sir. Ha? Kaya ganahan ka mo tanaw oh. Picture. Nice kayo. Picture man, sa sir. cellphone ni Nice sir. kayo, Na man. maunang uyab ni sir. Sige. Picture. Ay, patanaw ni sir ha. Oh, kana. Butang Patanaw. ako mo po, Andri. Ayaw na kay mao na yang gusto god. Oh, mao na imuhang wapa kay sir. Tapak isa. Yung ka magmahal sa mong 15,000 na sir. Oh? Eh, pasahan ka ni sir. I-open mo Oh. share it. I-share it lang na. Ipakita sa imong I-share it lang na day. Ipakita sa mga yab, sir. Kinsa man imong gisuwat diri ma'am? Imo na ba yab? Wala, oy, noon sir. Hala, Ay, kanay mong giingon ako ipasundog. May akong gisundog. Uyab. Unsa man taon ni oy?
Ano man? Agwapa na o, tanawa na ikilay na mata. Ito, di ma'am. Ulti mo ako kailan eh. Di man ni maong na akong uyab. Napailawas na yung tukod. Napay tiil yung... Uy, So sir, ay nalang reklamo sir kay atbangan na nato din sa atbang imuha Ay, sa manang, sir. sir. Ay, ano lang ma'am. Balag, wa na ko'y tato. Alas, Wala pa tiil na yung alambre nga. sir, Alambre sa hayan, gibawg. Uy, sir, sa kadaga mo patatuan ni sir, mo dyan nireklamo, Ikaw sir, ikaw nireklamo, sir. nireklamo. Basta na lang ito na yung reklamo. Reklamo ko na ako'y nakadaog oh, ako'y champion ko. Champion Champion sa ko sa tato. mga tato. Ako Asa mang asa mang bitina. Asa mang ana. wa pa na human. Giibot na ako. Iya mangiputo na mo. Ah, Purya gaba ning tato. Sige na sir, salamat kasi mong 15 mil. Ipagawas na ni dito kay nanay mo. Ambi akong 15 mil. ayun. Bisa pag 100 na di yung ko mo bayad. Ano? Ay, dili na na pwede sir. Unsa man taon Bayad na kay Eh, gigapay ba na patatuan? Dili ay. Unsa man taon ni ay. Assistant. Okay. Akong 15 mil ay. Okay. Akong 15 mil. Akong 15 mil.